FPRRD gimingam na kuno nga mo sa ulog sa Kadayangan uban ang mga Dabawenyo. Ani ang report ni Radyoman Will Duran. TXDC Radyoman Report. Gibutiag ni Vice President Sara Duterte nga gimingaw na si kaning Presidente Rodrigo Duterte sa mga Dabawenyo ug sa pagsaulog sa Kadayawan uban ang katawhan. Matod pa ni VP Sara, adunay mga butang ug milestone sa kinabuhi nga dili malikayan nga dili maadtuan. Apan naglaom siya nga makabalik ug makatambong si FPRRD sa Kadayawan sa sunod tuig kun sa umaabot nga mga tuig. Yes, sigurado, no? Mamiss niya ang ato ang mga kaigsunang Dabawenyo, ang kauban niya sa pagsalmod sa ato ang Kadayawan. But sa ato ang kinabuhi na ay mga butang na kinahanglan nato buhaton, no? So, napoy mga milestones na dili nato maalingan. So, hopefully, next year or in the coming year, siya maka-attend na siya. Gibot niya usab sa Vice Presidente nga ana sa maayo nga kahimtang si FPRRD ug nagpabiling nga lingaw ang iyang pagbisita. Diin wala sab matud pa nawala ang sense of humor sa kanhing presidente. Bisan pa man nga kini adunay pipila ka health issues nga na-address na sab sa detention facility. President Duterte, okay lang siya. Very joyful. Ang mga pagbisita sa iyaha, and he has not lost his sense of humor na ay mga health issues gamay pero thankfully addressed by the detention. Kainumduman nga kini ang ikaduhang tuig nga wala makatambong si FPRRD sa Kadayawan Festival. Human nga gidala siya sa The Hague, Netherlands ni adtong Marso 2025. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Will Duran, Tatak RMN. RMN News.